Koy! Dubol ta! Uy, unsay dubol? Dubol ta ba? Labay tunga! Oh, tama-tama kay na kay bulag unitan. Kuya, unsa man ang labay tunga? Nabay tunga. Kalagong mo tindog ka sa tunga niya, labayon ka nila dapat dili ka maigo. Ay, anaon di na pagtulak ko yan. Dapat magpahawd-hawd kung mulikay. Manaon mo na labay tunga. Ah, enaon di ay. Sige, dula ta. O sige, musugot magamo, kamoy abal! Akan siya punatuan na kuya, oy. Ano ka na? Oh, sige, sugot mi kami aban. Kaya kay na to kuya nga, kita una abal. Kaya lagi na ko'y dali na kinaikon kadagwan ng laway damulag ko. O sige, kami abal. Wah, Kami abal. Ako nga ako diya ah. eh, Makalikay ka mo? ay sos. Asa ko'y? Iko taga, napaigo ka. Wala ka. Salang ka. Likay gid mulag. Tarong maglabay ka ng maigo ko. Ano? Ano na igo ko'y? Lah, wala na igo bay. Ikaw na pa tira kuya, kanang igag yun. Makibala ni ko'y, igo na kong tiyan ani. Ya, atis mga apo kayo mo kuya, wala man kakaigo. Ako na mo bay. Suri ko'y naiwi. Sige na, igan ako. Daghan naman kayo mong istorya. Nagtumo siguro di maigo ay. Tarong maglikay na mulag. Agay! Igo! Koy! Pastila si Piat tagilikayan oy. La sentro gihinoon. Kamu na piyabal, nga-igo naman mo. Ara, igo. Kamu na po naman. Abal lang sila. Kamu na po, kamu na po. Asa ka? Tarungan yung labay na kada maigo miya. Pantay lang mo maigo mo ni ron, mabalik yun yung kilid. Oh, kaigo. Pastilan si Mila katanga waman kisalok. Ah, busog na po kayo ito pagkalabaya. Oy, tanawan ang unay ninuon to. Katumba. Pangaa, oy, di labay na na. Oo, siguro di mo mga ego ha. Karon lang mo. Wah, sige kuya. Sama kaigo. Na, dangagan mo kuya, oy, nang paigo bang ka? Igo, wala na ka, auta ka. Tikasan may ka dulit kay ko. Ubusan ko kuya. Oh, sige, ako rin bala kuya. Ulag, labay na sa kuwa. Sige, plastar para di ka mo lagubo. Oh, sige, murag yung kaigo, labay na. Wah! Uy, hawa kaigo. Pastilan, unsa man na pre, busot na yung kamot. Sus, banga tawa na, hindi bang kasalo, labay na rin. Karog di ka maiguan eh. Pastilan, si Mila, oy. Kusog kay mo lapay, layo kay gunitan. Sus, punita na lang damulat, eh. Dali na, kagalingayon na kaigo. Pero gamay man kayo ni. Kini, tidak ko. Kayo ni ka, kinili kayo ni. Hala, bunot pa na. Alang, kadako. Hala! Angay, gatisa ni si damulag, oy. Dili man ni bulag, bunot man eh. Hindi klaro. Ingon na, bulit kay, kalo malagi.